Niabot na sa Malacañang mga sukid ng paminaw gani giangko na ni Lacson nga dunay 100 billion nga insertion. Pero mahigala ingon mas Lacson dili na mahitabo inday kinya 100 billion kay kuno pwede man nga ngadto sa NEP sa National Expenditure Program ngano maghuwat pa man sa Baycam. Pero sa ikaduhang video ni Saldico nga doon na say mga ebidensya ni angko na sa Lacsonon nga naa di ay 100 billion nga insertion. Pero way labot si BBM, matod niya. Way labot si BBM o may labot si BBM. Ang usa ka facts mga higala nga di na ma-deny ni Lacson nga doon nagi 100 billion nga insertion. Ang ikaduha mahigala mao nga giangko ni Lacson nakaabot na kini mga higala sa Malacañang. Ngani nang resign na mga kahigalaan. Ang kini ang sila si Secretary Pangandaman, Secretary Bersamin, apil na mahigala Secretary Undersecretary Adrian Bersamin, apil na sa Ulaybar, dinha na sa Malacañang, naanas doorstep sa Malacañang. Unya si Lacson nga mo'y chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, mura magilaay na hinon pag-imbestigar dahil.